Ang bituo sa langit nga misila karon dili sa makahayag sa kanatuminan sa lahong kagabiun gibanwagan kita sa Mesiya, sa Mesiya. Kanel sa simsiman ang kanong sa kaumahan, nunong kamuka na ako kay Adonai. Buktok mo sa musikero, lintana sa simbahan, sa diyong aking yuta, di masulubong yuta, Piyernos Jesus sa manunubo sa kalibutan. Huli sa katawan o kinaiyahan, sarang maikatan din ang tukatong nabati. Huli sa mga anghel sa nagsilya sila, miabot na ang Mesiya. Kanel sa simsiman ang kanong sa kaumahan, nunong kamuka na ako kay Adonai. Buktok mo sa musikero, lintana sa simbahan, sa diyong aking yuta, di masulubong yuta, Piyernos Jesus sa manunubo sa kalibutan. Piyernos Jesus sa manunubo sa kalibutan. Mayong adlaw sa tanan ug mayong Pasko, mga kaigsunan atong iapil sa atong mga pagampo ang kalag ni Cirilo Carissa Sr., Edwin Layar, Mama Mercia Enriquez, Eduardo Enriquez Sr., Mikael Sabarita ug sa tanan, sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa, atong paghinulsulan ang atong mga sala ug mangayo kitag pasaylo sa atong Ginoo. Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa ato mga sala, danon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Diyos sa kalikasan, himaya, himaya sa kalikasan. Ang iyang katawan karon nagmaya, ang Diyos nagdadalita na sa yuta. Ginoong Diyos langit ng hari, Diyos na mahal, magkalagang sa Nagasimba kami
Karon na kita sa uitaba sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoong Hesukristo, magampo kita. O Dios, giatagan mo kang Santo Tomas nga martir ang pagpakamatay sa dakong kadasig alang sa katarungan. Itugot tungod sa iyang pangama nga makahimo kami sa dili paghinugon sa among kinabuhi tungod kang Kristo din hinining kinabuhi aron makadangat kami sa kinabuhi diha sa langit. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Juan. Kung tumano nato ang mga sugo sa Dios, mapaniguro nato nga makaila kita kaniya. Kung may moingon, nakaila ako sa Dios, apan wala magtuman sa iyang gisugo. Baka kun kanang tawhana ug wala kaniya ang kamatuoran. Apan ang nagtuman sa iyang sugo maoy may hingpit nga paghigugma sa Dios. Masiguro nato nga nagkinabuhi kita sumala sa kabubuton sa Dios pinaagi niining mosunod. Ang nag-ingon nga siya anaa sa Dios kinahanglan magkinabuhi sama kang Hesukristo. Minahal kong mga igsuon, dili bag-o ang sugo nga gisulat ko kaninyo. Karaan kining sugua og diha na kini kaninyo sukad pa sa sinugdan. Kay mauman kini ang mensahe nga inyo nang nadungog. Apan bag-o kining sugua nga gisulat ko kaninyo ug makita ang kamatuoran niini diha kang Kristo ug diha kaninyo usab. Kay miagi na ang kahangitngit ug midan-ag na ang matuod nga kahayag. Apan nag-ingon nga anaa siya sa kahayag. Apan nagdumot gihapon sa iyang isig katawo. Anaa pa sa kangitngit. Ug ang nahigugma sa iyang isig katawo anaa sa kahayag. Busa walay bisan unsa diha kaniya nga makaingon sa uban sa pagpakasala. Apan ang nagdumot sa iyang isig katawo anaa pa sa kangitngit. Naglakaw siya sa kangitngit ug wala masayod kun asa siya paingon. Kay gibutaan man siya sa kangitngit. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsoryo. Pagsadya langit ug yuta. Pagsadya langit ug yuta. Awiti ang Ginoo ug bag-ong awit. Awiti ang Ginoo kamong tanang kayutaan. Awiti ang Ginoo dayga ang iyang ngalan. Pagsadya langit ug yuta. Ipahibalo ang iyang kaluwasan sa tanang adlaw. Iasoy ang iyang himaya diha sa kanasuran. Diha sa tanang katawhan ang iyang katingalahang mga buhat. Pagsadya langit ug yuta. Ang Ginoo nagbuhat sa kalangitan. Ang kasanag ug kaambong nagauna kaniya. Ang pagdaig ug kahalangdon anaa sa iyang santuaryo. Pagsadya langit ug yuta. Samtang nahinanok ang taga-Beleng, may ipakatawang hulay na pinili sa Diyos. Nabuong pastores kaya nagsaksihan at ang kabalaan ang kanyang nilaykaya. Alleluia, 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 alleluia. Samtang nangahuli nga to si Baba, nagasibya o himaya manuluta sa Diyos. Ulos na ang ngayon ang saintiyan, isang pasiyo na walang Alleluia.
Ang Ginoo mana kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw nikaw o Ginoo. Miabot ang panahon nga si Jose ug si Maria magtuman sa seremonyas sa paghinlo sumala sa gisugo sa balaod ni Moises. Busa gidala nila ang bata ngadto sa Jerusalem aron ihalad nila sa Ginoo. Mao kini ang nasulat sa balaod sa Ginoo. Ang tanang panganayng lalaki kinahanglan ihalad ngadto sa Ginoo. Miadto sab sila aron paghalad sumala sa gisugo sa balaod sa Ginoo. Usa ka paris nga tukmo o duha ka kuyabog nga salampati. Nining panahona may tawo nga nagpuyo sa Jerusalem nga ginganlag Simeon. Maayo siyang tawo ug mahadlokon sa Dios ug nagpaabot sa kaluwasan sa Israel. Naguban kaniya ang Espiritu Santo ug nagipasaligan siya sa Espiritu Santo nga dili siya mamatay hangtod makita niya ang Mesiyas nga gisaad sa Ginoo. Minanduan sa Espiritu, misulod si Simeon sa templo ug gidala na si Jesus sa iyang mga ginikanan ngadto sa templo aron didto nila himuon kaniya ang gisugo sa balaod. Gikugos ni Simeon ang bata ug nagpasalamat siya sa Dios. Karon Ginoo, kay imo mang gituman ang imong saad, itugot nga ang imong sulugoon muhalin na nga malinawon. Kay sa kaugalingon kong mga mata, nakita ko ang imong kaluwasan, nga imong gianda matubangan sa tanang katawhan. Usa ka kahayag nga magpadayag sa imong dalan ngadto sa mga dili Hudiyo ug maghatag sa himaya ngadto sa imong katawhan ang Israel. Nahibulong ang amahan ug ang inahan sa bata sa pagkadungog nila sa mga butang ang gisulti ni Simeon bahin kaniya. Busa nananalangin si Simeon kanila ug miingon kang Maria nga inahan sa bata. Kining bataa gipili sa Dios alang sa kalaglagan o kaluwasan sa daghang mga tao sa Israel. Mahimo siyang ilhanan gikan sa Dios nga supakon sa daghang mga tao ug tungod niini madayag ang ilang mga tinaguang hunahuna ug ang kaguol sama sa usa ka hait nga espada mulagpas sa imong kaugalingong kasing-kasing. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mayong adlaw sa tanan, mga kaigsunan sa atong Ebanghelyo karon, gidala ni Maria o Jose ang batang Hesus ngadto sa templo sa Jerusalem aron itugyan sa Ginoo sumala sa balaod. Didto ilang nakitaan si Simeon, usa ka tawo nga matarong og Dios nun nga dugay nang naghulat sa kahupayan sa Israel. Sa gahom sa Espiritu Santo, gikuha ni Simeon ang bata sa iyang mga bukton ug mipadayag sa dakong pagtuo. Karon Ginoo, tuguti ang imong alagad nga mamahulay sa kalinaw kay nakita na sa akong mga mata ang kaluwasan. Unsay buti pasabot ni una. Kini ang Ebanghelyo nagatudlo kanato ang pagkahinaw pagkamasinugtanon sa balaod sa Dios. Si Maria ug si Jose bisan sila ang pinili sa Dios, nagpabilin nga mapaubsanon o matinumanon. Ang tinuod nga pagka-Dios nun dili pagpakitag tao, kundi ang matinud-anon pagbuhat sa kabubuton sa Dios sa adlaw-adlaw. Ikaduha, makita nato kang Simeon ang hulagway sa tao nga mapailubon o puno sa paglaom. Dugay siyang naghulat apan wala siya kapuy og ang iyang paghulat dili kawang kay sa hustong panahon ipakita sa Dios ang iyang saad. Sa mga kaigsunan, daghan kitag gihulatan sa kinabuhi. Una ang atong kaayuhan,
kaayuhan sa pamilya, kalinaw sa kasing-kasing. Ang Ibanghilyo karon nag-awhag kanato nga magpabiling matinud-anon mosalig sa Dios bisan sa dugay nga paghulat. Ikatulo mao kini, ipadayag ni Simeon nga si Jesus mao ang kahayag alang sa tanang katawan ug timaan nga mapagasupakon sa tanan. Ang kahayag nagpasabot sa kaluwasan ug kamaturan apan dili kini usab mag-abli sa kasing-kasing sa tao. Kinsa ang mudawat ug kinsa ang musalikway. Ang pagsunod kang Kristo dili kanunay sayon. Usahay kini nagdala og kasakit ug pagsulay sama sa giingon ni Maria. Kang Maria usa ka espada nga mosulod sa imong kalag. So mga kaigsunan, ang atong Ibanghilyo karon nag-awhag kanato nga dawaton si Jesus sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi ingon sa kahayag nga nagiya bisan paman sa kasakit ug pagsulay. Sama ka Simeon, hinaot nga makaingon usab kita nga nakita nato ang kaluwasan sa Ginoo. Sama kang Maria ug Jose, magpabiling kitang matinumanon sa kabubuton sa Dios. So hinaot unta nga ang batang Hesus nga gidala sa templo magpuyo usab sa atong kasing-kasing aron kitang mahimong kahayag alang sa uban. Amen. Ang pagkakita ni Simeon sa batang Hesus may kutumanan sa gisaad dadon nato ang atong paglaom o mga pag-ampo ngadto sa amahan nga sa kanunay magmatinimanon sa iya mga saan mo ingon kita matinud-anong Ginoo pamatia ang among mga pagampo. Matinud-anong Ginoo pamatiya ang among pag-ampo. Nga ang banay sa simbahan mamahimong sumbanan o giya alang sa mga kanasuran sa kalibutan diha sa ilang pagpangita alang sa panag-uyon o sa kalinaw. Mag-ampo kita sa Ginoo, matinud-anong Ginoo pamatiya ang among pag-ampo. Nga magpakita kitag mas dakong pagpasalamat sa atong mga sakop sa pamilya kansang paghigugma atong gibaliwala. Mag-ampo kita sa Ginoo, matinud-anong Ginoo pamatiya ang among pag-ampo. Nga ang mga kabanayan nga nahimulag maghiuli na sa usag-usa. Mag-ampo kita sa Ginoo, matinud-anong Ginoo pamatiya ang among pag-ampo. Nga makabaton ang mga masakiton sa mainitong gugma o suporta gikan sa ilang mga sakop sa pamilya. Mag-ampo kita sa Ginoo, matinud-anon Ginoo pamatiya ang among pag-ampo. Nga imon tang isipon nga takos og mapuslanon alang kanamo nga halangdong tsupilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo, matinud-anong Ginoo pamatiya ang among pag-ampo. Nga ang pahulayng dayon ug ang kahayag nga walay pagkapalong mabatunan na nila nga may taliwan gikan ining kalibutana. Mag-ampo kita sa Ginoo, matinud-anong Ginoo pamatiya ang among pag-ampo. Para sa nagsaulog sa ilang kasumaran sa adlawng natawan katong Pitsa 27 nga si Roy Enriquez o karong 31 si Monique Enriquez ang Dios maghatag kanilang maayo nga panglawas ug kalampusan sa ilang tagsa-tagsa ka kinabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo, Matinud-anong Ginoo pamatiya ang among pag-ampo. Langitong Amahan, sulubi kami sa kaayo ug sa pailob samtang mutubo ang among edad mas mohingkod unta kami nga mas mahisama sa imong anak. Nagampo kami pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios samahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong makamot alang sa pagdaig ug paghimaya sa ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Mapuangoron nga Dios, bubuhi sa imong panalangin kining mga gasag liguna kami diha sa pagtuo nga gipamatuod si San Tomas Becket pinaagi sa pag-ula siyang dugo kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Diyos nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay karon diha kaniya misidlak sa kalibutan ang usa ka bagong kahayag, ang Dios nahimong tao uban kanamo ug ang tao nahibalik pagkahiusa sa Dios. Ang imong anak nagsulob sa kaalaot sa tao, mihatag walay kamatayon nga dungog alang sa may kamatayon nga tao. Kining kahiusa nga katingalahan tali sa Dios ug sa tao mo'y naguli nganhi kanamo diha kang Kristo sa gasa sa kinabuhing walay katapusan. Ug busa sa among kalipay nagawit kami sa imong himaya duyog sa tanang panon sa mga anghel diha sa among pag-ingon. Santo, Santo, Santos. Santo, Santo, Santos, Ginoong Diyos sa Santos gayon ikaw Ginoong tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo mipikas og mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kanakay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan ini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoong imong simbahan sa tibuok kalibutan, himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo XIV among Papa, ni Alberto Uy among Arsobispo, sa tanang mga obiso, mga pare, mga reliyoso ug mga reliyosa ug tanang sakop sa Kristohanong katilingban. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon, among mga ginikanan, mga apuhan ug mga kasilinganan ug kaila, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy dad silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug mga santos, labi na karon gihandom namo si Santo Tomas Becket, obispo ug martir, ug sa tanan nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya, gihatagan na kanimo makagagahom nga Amahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong awiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan among anak sa mga langit, pagdahay ko ng imong ngalan, umabot ka na ako. Ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kananuna mo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasalang kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunuan luwa sa kami sa dahaputan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan,
Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang hingharian, ang gawong ug ang himaya, hangtod sa kahangturan, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagyon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo nga akong kalinaw, ihatag ko kaninyo ay tanawa nga mong mga sala, kuniling pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Karon nato ipakita ang atong panagini sunay panagdait manaa kaninyo. Ang natao sa bahay, dito sa Bethlehem, naoy magluwas sa katawanan, sa ilang mga sala. Pagkatawag siya, Diyos na nagkatao, makanto siya mamatay, aron kita maluwas. Ang kordero na nakawag na sa sala sa kalibutan, maluyon na sa atong mga sala, na matungtang yan ang Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, bulan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako ang imo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Lawas o dugo ni Kristo magamping unta kanatong dayon. Amen. Espirituhanong Komunyon. Hesus ko, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa nga tanan, ug nangandoy ako sa pagkalawat kanimo sulod sa akong kalag. Sanglit ni ining yugtua, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramentohanon. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espirituhanon. Gakson ko ikaw nga daw ania ka nauban kanako, o gihiusa ko ang akong tibuok kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita,
O Ginoo, kining misteryo nga among gikalawat, maghatag unta kanamo niadtong kalig-on ug kalag, nga midasi kang Santo Tomas Becket, imong martir, sa pagpabilin nga matinumanon nimong alagad ug pagkamananaog diha sa kasakit. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Ginoo mana kaninyo, Manausab kanimo. manalangin ka nato ang Diyos nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa dadang kalinaw gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Mayong adlaw sa tanan. Gloria in excelsis Deo. Awit sa atong Ginoo na tao na karon pagkatamis litukon, labi na kun handumon ang pagkatao sa manunubos ta. Pagkatahom sa misiyang nga tan-aw, nga tuasa pasungan sa baka, gialirungan ug giawitan nilang tanan, katahom nga balaanon ug di hitupngan. Ang mga pastores nga karon na nag-amban, miduaw sa atong misiya, daghan nga gasa dito ilang gidala, ug gihatag nilang tanan sa manunubos ta. We wish you a Merry Christmas. Kini si Ruben Vertusio, General Manager o Board of Trustee sa World Broadcasting Corporation. Magpadayag ngadto sa mga tigpaminaw dinhi sa DYRF 1215 dinhi sa Sugbo ug sa mga lugar diin moabot kining signal. Nangandoy para kaninyong tanan nga maski pa man o gikusukuso kita sa mga nanglabay nga bagyo o giuyog sa linog, panalanginan sa labang makagagahom ang inyong pamilya ug usa ka malipayon, madagayaon ug puno sa gugma ang umaabot nga Pasko ug bag-ong tuig para sa inyong tagsa-tagsa ka mga pamilya ug suod sa kinabuhi. Merry Christmas ug Happy New Year gikan sa World Broadcasting Corporation, management ug staff. We wish